Makaikid gud ka sa mga dance moves nga gipakita sa dancing tax collectors sa Cebu City Hall. Usa kini sa ilang pamaagi aron nga maawhag mga napakyas nga pagbayad sila buhis nga mobayad na sa ilang obligasyon. Apan karong tuiga, unsa kaha ang mga sorpresa sa mga mananayaw nga mga tax collectors kung atong itandi sa nakalabayng katuigan sa wa pa ang pandemya. Ug subay ni mga kapuso, makauban nato consultant sa Cebu City Government ug program head sa sayaw para sa buhis, Ma'am Ofelia Oliva. Maayong buntag, Madam, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag sab kanimo Nico and Luan, and of course mayong buntag sa mga kapuso at kasayaw nako sa City Hall. Pagkanindot pa minawon kapuso ug kasayaw. Daghang salamat, Madam. Sayaw para sa buhis unsa man joy katuyuan nganong ato man launch sa Cebu City Government. Doon ay gitawag nga ang vision ni Mayor Mike Rama for Cebu City is to be Singapore-like. So natay daghang kaayong mga programa karon, daghang tang mga infrastructure projects that needs additional funding. So ang gibutang karon sa ilang annual budget is 49.7 billion pesos. So that's why we created a task force nga ginganlan natong sayaw sa buhis. Okay, so unsa man ni siya, Madam, the same concept ni sa katong previous nato nga gihimo sa una nga pagsayaw buhis. Katong atong gihimo sa 2000, I think that was 2010 or 11. Mao to'y inuntang the dancing tax collectors. Okay. But at that time, ang mga collectors nato, ang atong sistema, diha ra gyud mi sa office. Parang naghuwat lang gyud mig mga walk-in taxpayers. Okay. So, but this time lahi. Maoning sayaw para sa buhis, we will be going out, we will be bringing taxation at their doorstep. So mao na ni nga mo cater nami, dili lang kay magkolekta mi sa bayad, pero kami at the same time magdala sa mig mga services nga kung unsay mga reklamo, kung unsay mga problema sa mga constituents, sa mga barangay nga among adtuon. Kada barangay gyud ni inyohang subay-subayon. Coming operations gini from the 80 barangays. So naatay mga giready na untrained nga mga tax collectors, mga tax examiners, unya naa sad ang barangay nga mo-guide nato. Di na kinahanglan moadtog City Hall, Madam. Dili na kinahanglan nga moadtog barangay. City Hall. Okay. Kay gidivide nato ang 80 barangays into 6 clusters. Unya ang 6 clusters sa ato pa og taxpayer ka nga ang imong barangay naa diha sa cluster 1 diha ka ra gyud mo bayad. Di na ka moadtog City Hall because aron pag dili ka maproblema sa parking space, then sa kaalimuot usahay. So mauna nga this time amo yung tagaag ka ng free access to government service ang tanang yung mga taxpayers. Kumusta na din, Madam? By the way, ang collection. collection nato kay you were saying 49 billion ang atong annual Yes. budget karon tuiga sa Cebu City. So ang out of the 49.7 billion, nakakolekta na ta karon og a total of mga 8.7 billion. So we need an additional of 39 billion. Okay. So we have 6 months more to go. But dili giniingnon nga ang 49 billion karon sa ginakolektahon, no? Okay. So there might be mga projects nga ma-set aside, projects nga ma-realign kay aron ba dili kayo agipot sa paggamit sa atong mga fondo. So karon we have collected 1.9 sa real property taxes, then 2 billion sa other fees, permits and charges, then 4.5 sa business taxes. So a total of 8.9 billion. Madam, karon kuno higayon na, Madam, mubo lang kay murag limitado tong oras. Pwede ba kuno mga example gikan sa nabantog na si Ma'am Ofelia Oliva? Sample sa Sa unsa sayaw, man. Madam. Sa sayaw para sa buhis. Murag kita tingalin tulo. Ay, Aw, maapil mi. Kay dili maayo magpuro usa. Sige, solo. sige, bisan gamay. Kanang simple lang nga stepping. Kanang simple lang man. Oh, yun. simple Simple buhaton. ha. Okay. Gidi ra gyud nga ingno na gyud ana Okay. bano sa Ana. alternate. Uh-huh. But you have to shake your Okay. hand. And then paggahiya lang inyong fingers. Okay, paggahion. Okay niya ang tiil ha. Ato lang 1 2 3, 1 2 3. Okay. Okay. Ayo pa sing pati dah anak gyud anak gyud. Sige. Okay. Ready? Get set go. Go. 1 2 3. 1 2 3. Shake Bakong ano? your body, shake your hips. 1 2 3. 1 2 3. Pagka-aligri. So
So, makapainganyo. huwag ka painggan nyo. Oo. Unya, Siguradong mubayad Oh, yun. I will exercise in the morning. Oh, Tinuod. sigurado nga mo bayad yun ang mga taxpayer. tinuod. Mao gyud importante, madam. Kay mao gyud itong target. Just to close this, madam, maglingkod na ta. Balik taglikod. Ma'am Ofelia, Okay. unsa may imong message lang, short message nimo sa atong mga kaigsuonang nagtan-aw karon? So sa atong mga televiewers sa GMA7, ako lang yung hangyo ninyo nga let us pay our taxes promptly and correctly. And then please pay the correct amount of tax. Unya ka ng naami. Tawag mo anytime, 24/7 ang sayaw sa buhis nga mo cater sa inyong mga problema. Please do it. Salig lang mo sa sayaw sa buhis. Alright, thank you very much, Ma'am Ofelia Oliva. Ug mubalik pa ang GMA Regional TV Live.